Hold up. This is vlog number one. Yo, what's up guys? So yan, unsa niyang vlog jud kay ganahan jud ko unsa gini siya masud sa nauna na ko ako isulti pa ni. Karon day padumi sa kuan sa Paparts Unli Chicken. So ayan na to siya kay pre-birthday celebration ako. Oh yeah. Sa karon mag-release ko. Okay, bago pa ko manligo. Sige, bye. Hello guys, padung na din mi dito sa Konde sa Paparts. Mag-try tag vlog ko kilain kay. So yan na to ba kung sa gini siya. Hi. So balik lang yun niya kung kuan. Kuy gani akong baby na ko. Smile. Niya akong beautiful wife. Yo, bye. Kuyo gron sa... Mana akong kuyo gron. Hey. Padung natin misa kuan. Paparts. So, balik kami niya. Para na physical. Hi. My dear wifey. So, ni-try rin niya vlog kung sa resulta ni mamilabot. Wala pa may init yun. Kaya may sponsor with cars. So, balik na rin siya tayo. Taxi. Oh. Ito mama, ito mama. So bago sa kayo naman. Init siya, wasi siya. Pandai. Legit dali mang makuan commute. Di lali mag-commute kay init pa niya. Gusto sakay. Diba? Among nga nanti ka kaya wakilig na ako. Legit lali may saludo ko sa kuan. Sa tanang commuters. Init. Okay, bye. Balik ako niyan.
After 15 minutes. Much vivo. Pwede ka take out? Traffic juga yung hopon. Sige sa stoplight. Tangan mag-entry agi trabaho mo rin diha. Trabaho. Trabaho rin gali. So, karon eh 30 minutes ang biyahe no. Sobra oy. Sobra ka 30 minutos ay. Alas 12:51 na. Sobra gid ay kuno kon. Sobra. 10 minutos, almost 1 hour. Hapit yun mo sa oras. Ano kan traffic na kayo no. May stoplight good. Ay no. Grabe Mandawi, doon na ta kayo. Sa oras biyahe hapit. So doon na dyan sa destination. Naabot lagi mi sa destination ako. Doon na dyan kayo, doon na ng Paparts. Diyan kaya itong makakuha namin sa Paparts. So, nanami. Hi. Why hang lang siya? Ay, shit! Ganyan mo dire. Sinsya kayo traffic ng good. Oo, pila siya ram. Sa iyo kita ko. Hindi, may lang manok doon nga gamay. Mama rin ka. Oo, kasabot nga nung ni gamay lang manok. Nagnihit na siguro ko ano. So, nata-interview nun niya ha, mga chicks. So. Gikan ni sila sa US. Yeah. Ilayla sa mga kuya. Totoo na lang. Okay, bye. Ilayla sa mga kailan. So, karon pod. Zion. Alam pastaron kayo ni gamay pod. Wa ko kasabot nga nun ni gamay. Naon ka? So kanin siya kay buttered flavor. Order taglay nun niya. Watch out. So far, lamay lang manok. But, gamay lang serving. O, nara din siya sa... Asan niya siya dapit? Kilid sa Gymlosophy and... Kaning na Times Square 2. Ayan siya sa... Second floor. Right. Kaya karon kay interview tag mga chicks ron sa gikan sa Paparts Diner and Cafe nga ni kaon. Stay tuned lang, balik ako. Interview sa karog chicks ron na gikan sa Paparts nga diners
Unsay pinakalami dito nga manok nga tilawan? Sweet and sour. Nga naman? Feel lang na ko lami siya. Bitaw lami siya pero naka-favorite maguna ko ng flavor sweet and sour. Sweet and sour. Ikaw, unsa di nga mo? Angel. Hi, Linja. Cute na. Hello, Sherry. Unsay pinakalami ito? Ang Natilawan. yung pinakamasarap doon sa Poppers Tagalog eh. ay spicy. Spicy. Nga na, Sarap, bakit? the best. Favorite, pati the best masarap. Okay. Anong pangalan mo? Sherry D. Hi. Ikaw. Unsay mas pinakalami dito nga manok sa Pop-Tarts? Butter. Nga naman, mura po kag butter. Wala, ganahan ko lang. Tamis-tamis. Tamis-tamis. Tamis-tamis na asong mushroom. Ganahan na kay ngana day. Sambuti kang mama. Hi. Hindi, pinakalami nga manok dito sa Pop-Tarts day. Kanan mo mo pag-ibili niya. Tanan? Dako rin kagkaon day. Sa pagkaon din, hindi ko pili. Lah, di gana din yung kanon sa. So, mao na to siya tanan. Ano pa din last day? Si pinakalami nga manok dito. Ikaw. Wow! Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatapos. Ikaw, uy, ikay bahala. Ako rin bahala din sa So, salamat din sa sa sponsor din. Pop-Tarts. Single mo? Okay, kakatapal mo doon. Single ka? Oh, La, ikaw? Single nun. Ikaw? Feel ako single ko. Pero Di kay naka. Shout out sa mga yabi. Secret day. Waki ba mama no? Hello. Kato mo ning kuan ni Demon no, shout out ni Demon Usman day. Kuyog mi sa imong kuan. Unsa mo Demon? Kagaw. Gagaw. Kani ikaw single. Single ka. Uy magbuot. Hindi na natakutog no. Ay mga guys. Bawal na po ko kay busog. Thank you. Sa sunod na po nga vlog. Basin sundog mo or ugma. Bye.